Hello, good morning mga ka-listeners. Mayong adlaw nga natong tanan diha sa Pinas guys, mga ka-listeners. Karon guys, atong ipadayon ang laing sumpay ning atong sugilanon, mga asoy ni Kuya Goliath kay Bulungang Mansion. Karon guys, aton na ipadayon ang laing anib ning atong sugilanon kay Bulungang Mansion. Ug salamat guys sa inyong pagkanunayong pagpaminaw ng maong drama. Mga bata! Amen ni Kuya Gulya! Kabutan ninyo mga bata mo! Liwat mo na ko! Hinahinala mo katawa kay masudlan og langaw ang inyong baba! Asuhin na ni Kuya Gulya! Sige! Panglingkod mo paliog mga bata kay dura ko espesyal nga asoy para ninyo gikan ni Kuya Goliath ninyo! Paminaw mo! Mao ni istorya ni adtong karaang panahon dunay agta nga usara ka buok ang mata! Migo, kay buutan ka man nga bata, na ako'y hatag nimo. Unsa man yung hatag na kumigo? Akong ihatag nimo ang akong tus-tus. Tus-tus? Og dito nagkasuod og nagamigo ang tangaw sorry mata o kang buutang bata. Og unya pa yun. Oh, uy, kinsa man tong nangablit sa akong likod? Agba! Mga asoy ni Kuya Goliath! Ang butan nga bata, malipay magulang. Ang butan nga bata, hinanay binangga. Sa pag-eskwela, si teacher malipay. Mga asoy nga kay bulungan para nato nga mga bata. Ang butan nga bata. Ni tatay mo tuman. Ang Mga asoy ni Kuya Goliath. Dalikan ninyo sa RMM Production Center. Tatak! RMM! Ang butan nga bata, malipay magulang. Ang butan nga bata, hinanay binangga. Halo mga bata, kumusta ka mo tanan? Oy, niyan sa kita sumpay sa atong kahibulungang mansyon na pasadili pa. At tagay ko gigayon, ako'y paibaw ha, nga karong Agosto 5. Ang lahat ang drama sa bagong haon, diha sila sa kuan sa Lipata. O, kiniubos pagdapit sa ER Adlawan Construction o sa KJ Construction. O, na ay mga telepono dire nga 0917-308-8341. Pero dili man kayo ni makuan kayo makaligamaan na yun ninyo. Daghan silang mga expert sila sa general construction. Muranig kang Sir Ariel po. Kaning iking binding and roof installation. Parihar ni sila ang kaning KG and ER Adlawan Construction. Pizza 5 anha na magdrama sa bagong haon. Unya Pizza City po anha diha magdrama sa bagong haon gihapon. Dili no. Kini ko ni patukhanga ko day. Patukhanga ko day. Sa Pizza City ana Lipata Minglanilla yapunta. Makita ta ninyo taga Lipata Minglanilla. Ang sponsor ni ang KG Construction pinaagi ni Sir Johnson. Salamat kay Sir Johnson. Sir Johnson owned by Sir Sir Johnson din pobriha din ni Sir Johnson Owned by Sir Johnson Lipata Minglanilla. 0917 Sa 0917 ang telepono ni 0917-308-8341. Mga nindot ni interior fit out unya modular cabinet. Mga nindot nila ha. Don J. Kalim. Mao ni mga sponsor na to ha. Sa atong drama sa Pizza City sa Patukhanga Kuday. Anak gyapon sa Lipata Miguel. Balik duhani ka atong
kasula atong salidan sa Lipata. Pizza 5 ug sa Pizza City. Unya sa Pizza 11, ana ta sa ilahang tigili sa ilang kapitan muna. Oh, kapitan muna. Manata diha sa Subang Dako Mandawi. Unsa toy title nato, okay? Langit ka kilat ko. Langit ka kilat ko. Oh, mao na ato yung pasundayag. Dinha magkita ta ninyo diha. Unya sa Pizza 25 mga kaigsuonan, adto na sadta sa Dumanhog. Adto tas Dumanhog sa drama nga naguluhan. Patok nga ko day. Dili kanang bag-ong haon day. Bag-ong haon day. Oh, dito sa Dumanhog ni. Makita ninyo diha sa Bitoon. Dumandhog, magkita ninyo diha. Ako tong pangitaon ang sponsor sa kadiyot, ha. Basta magkita ninyo din ha sa Dumandhog. Pinaagi sa atong konsihal diha. Ni konsihal Maymay, murag mao ni. Okay, sa tanan natong mga kaigsuonan, magkita ninyo diha karong Pizza 25 sa atong drama nga Patukhanga Kuday. Okay? Ha? Oh, variety show. Asa to yung variety show, Dugi? Ang Agosto 17 sa Agpangi. Sa Kuagoy Guliat sa Agpangi Calatrava ni Cruz. Sa inyo wag yun na, sa Agpangi. Sa Agosto 17. Di ba? Kita sa inyo diha. Wala yun, makita naman kamura dito. Amo siyang giatol kay Guliat sa alumni dito. Sige. Sige ba? O nya, basta ha, sa Pizza 25, anata silang kapitan ini Iskandalyo. Pinaagi ni Konsehal Amay-Amay. Baribong. Diha sa excuse me, mga bata, mga kasama. Diha sa Bitoon, Dumanhog. Magkita ninyo din ha sa Bitoon, Dumanhog. Ay mo kabalaka kay naami ang kauban ng akong kauban po. Barangay Tubod, Bitoon, Dumanhog. Magkita ta ninyo. Nya sa tanan mga namati na to karon. Labi na gyud sa mga tao ni former Kapitan John Ramos nga nabuhat sa iyang Miguel Pulgar Fertilizer o sa iyang Mega Plus. Kumusta mo diha? Duwa nito. Sige. Adritson lang ta sa mga tao po nga nanginom sa ato ang Sed Panyawan Coffee Mix. Thank you kayo. Og sa mga bata nga nanginom og Don Pepe Tablia. Okay mga bata, mga kasama niya, kita sumpay sa atong aso ninyo nga gisuwat ni Ma'am Ingrid Bertudaso kay Bulungang Mansyon. Nakadungog pa ako nang. Dito na si Moy sa merkado kahapon. Nya, kalit lang ko nang nga may kusog nga hangin ng kilat. Nagkagubot ang mga tao. Unsa? Kinuo ko. Tunagay na hitapos sa akong anak. Hala, uy. Hain ka nga kong migo, no? Spikitik. Wadi siya mauli nang. Wa mo uli. Tanado ko ba ni ko? Atong pangitaon si Migo mo ni mo. Tay pa. Unsa hiday nga ni mo dong? Silbakuta. Butsyok ko nang. Butsyok ti orok. Okay. Andam na ang pamahaw. Ako nang pukawon ang akong my love. Aron nga pangkapamahaw na kami. Moy! Moy, pauli, nanak! May gamay! Asa man ka? Moy! Kita mo, Moy! Oo. Nagkakita ka sa akong anak? Wala, hindi ito yung mga anak, oy! Lagal mo na yung mga amaw nga anak, god! Lo! Ayaw ingnang amaw-amaw ang akong anak, ha? Sukom yay! Alis kayo, dili mo amaw! Nalig gamay! Ha? Ay, oy! Yan, malamay bato! Ha! Buka ka tabuka, ha! Malamay ka bato! Nang! Daga nang! Oo. Dol na! Hala! Ni Dol siya na to! Dagan! Balik ka ba? Yan, magkita ka tabuka, ha! Ay, gulong lang! Kapoy. Dagan! Kay maldito kito siya! Salbakuta dong dako! Dong, kutas na kaayo. Muhunong mo sa ta.
Sprikite. Halala, mata niya tanang. Dali, sige, dali. Liko na, dali. Dali na ta. Dali tagi na. Hindi ta makita, dali lapitan na. Dali, dali. Sige. Laaya, uy. Gibiyaan sa kun lang mama o papa. Sige sila travel. Pero, sige lang. Ganahan naman sa ko din iba. Naanad naman ko sila mag-uban-uban ako. Sila, sige lakaw. Nga, wadi ko na doon. Ganahan naman sa ko mag-stay sa house. Aron, mag-study la. Dang! Ivan! Dang! Makaon na! Yaya, kunyara kumukaon. Oy, dili makana mahimo dong. Abli ni pultahan, be. Di ba lagi kumukaon? Abli lagi ni pultahan. Uno ha? Oh. Dos! Nana, Gawas na diha. Mag-breakfast na ka. wa pa man ko gutuma, Yaya. Ay, dili lagi na pwede. Uy, pagkasadun jud ko nimo si imong mama, papa. Unsa man tawagan ako sila? Ayaw. Oo, sige na. Mukaon ako. Aw, lagi. Ang sige na. Gawas na diha sa imong kwarto. Pahuway sa tadok-utsok ko kay. Kutas na kong kaayo. Kidi. Utasag dagan, uy. Ay, gado, basag imo manggilabay og bato tog tao. Waman mo to, bay. Si Budlat man tunang, si Budlat. Dito kay to, eh. Mata siya usa sa mangilabot ni Migo Moy. Iyang bukal-bukalan si Migo Moy nako. Mao ba di ay? Na? Nila ka? Kaluoy sa akong anak, may diferensya ng kanitaw nila pagbuhatan sa ingon. Buutan ba ang akong anak? Og dili niya kagustuhan nga maingon siya, anak. Nganong ilamang bukal-bukalan? Luoy bitaw kay kong Migo Moy. Nang tanila na padahindag pangita sa kong Migo Moy. Charan! Breakfast is ready. Kahumot. Kalami ini, uy. Oh, lami gyud kaayo na, my love. My love? Kinsa my love? Ikaw ang akong my love. Ako? Imo, my love? Ang butan na bata, malipay nagdulag. Ang butan na bata, hinanay binangga. Yeah! O karon na niya sumpay sa akong asoy kaninyo. Dili man my love ako, pangan. Ako man moy-moy. Ay, yes. Muy-muy ang imong pangan. Pero, my love ang akong itawag nimo. Ug ikaw, my love usab ang imong itawag nako. Nagkasabot ka ba, my love? My love? Sige. My love. Okay, sige na. Kaon na, my love. Ikaw sad ka o na. Oh, Dongan ta. of course. Ah, Magdungan yun ta, my love. Dili mahimong dili ta magdungan. O gikan karon, mag-uban na kita hangtod sa hangtod. Dili ko mutugot nga mawa ka sa akong kiliran. Unsa to? Ngano ka, Ivan? Nakadungog ka, Yaya? Ay, sa unsa ba? Dunay katawang ako sukayo. Gikan sa layo. Layo? Yan na ay. Ngay gagod ana imuhang dunggan dong. Makadungog pagkatawa nga gikan sa layo. Oo, lagi, Yaya. Nilanog ang iyang tingog. Tingog siya, girl. Ay, sus!
Sus, tungod lanas kagutom ni mo, oy, Ivan. Kaon na. Dili lagi, yaya. Nalagi ko'y nadungog nga tingog sa babae. Kusog kay ang katawa. Nya, lanog kayo. Oy, Ivan. Ayaw ko glangan na, ha? Sige na. Diwas nagkaon diha. Kay daghan pa kay ko ubuhaton. Manlaba pa ko, manlimpyo pa ko, mamuubo pa ko sa mga tanom. Sige na. Diwas nagkaon. Kay manghugas pa ko sa mga plato. Okay. Moy, anak! Akita na tao, nak! May kamoy! Asa naman ka, oy? Salbakuta! Moy! Nasikiran ni Unong lang! Oh, bitaw. Uy, nangabli sa bintana ang nag-drive dong. Oh. Oh, ay! Si Mama na! Ma'am? Ma'am! Oh, Bachok, nagunsaman mo din ug ngano bang murag wa man ka mahimutang? Akong migo moy, ma'am. Sprikitek. Nawa? Nawa? Oh, ma'am. Kaniya na kayo miningita niya. Kadiyot, kisa man imong kuyo? Yan ang mama, ma'am. Kadiyot, akong tawag ma'am, ha? Nang! Dali, Nang! Doldri! Salbakuta! Unsa dong? Kini. Bunay si ma'am. Ang nagpakaon na mo gatong naigon minang. Nga, pag yung mingi tigaan og dagang pagkaon. Mao ba? Salamat kaayo, mama. Uy, tambok! Nye! Yawan ako, eh. Naali ka di, ha? Nakuyawan ang tambok! Shh, Cleo, behave ka, ha? Hain man di si Moy Manang. Monay ako kikabalakan, ma'am, kay gabi ipang wa mauli si Moy. Hangtod karon wa pa gyud mauli. Uy, unsa ko di ay? Dali, sakay mo dire. What? Mommy! Imo silang pasakit din sa car? Cleo, shut up. Unsa ka ba? Ikaw ganahan mo sakay sila. Smells bad man na sila, me. Cleo, last na lang ka, ha? Gusto kang masuko ko? Sige na, sakay na mo. Tabangan tamang pangita ni Moy. Salamat kayo, ma'am. Dali na, Nang. Malakay na to. Tano. Kukuan, uy, Manang, sige na. Ayaw ka ikog. Kita'y mangita ni Moy. Sagi ko itong akong nadungog ganina sa katawag ito sa babae. Gikan sa layo niya, lanog kayo. Nang limbaot mga akong balibo. Giro, manok, cry, trabaho. La, nainagkanta. Manok, Asa man ron? hapon. Liliw na ko sa bintana, bi. Asawa, lawihan ng ito ka. Asa man ron nagkanta-kanta? Sa kaha, Hala! hapla. Nasa atbang? Kanang bayi sa atbang? Walay, bugapot. Nailalaki nga nagkanta-kanta. Loko, lagbawat. Asawa pa. Nasa babae, oh. Haming-haming na iya, ha? Dako kayong babae, naghaming-haming. Pero ang lalaki, daot tayo. Happy, kis lang nagkanta-kanta. Mga bata ang sumpay sa kung aso ninyo ni si Manaw na nga naguluan. Kay bulungang mansyon, di nilang sa mga aso ni Kuya Guliat kinita dalit ka na kung sa Arimen Drama. Mga bata, ni tatay mo